The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. In preparation for our study of the Word of God, the next few moments will be devoted to silent prayer. Ang tumong nini mao nga atong siguruhon nga kita mapunan sa Espiritu Santo as we approach the Word of God. So, nanginahanglan kita og hilo mga pagampo to give us the privacy of our priesthood and make the option of rebound possible if necessary. O galang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Therefore, magampo ta sa hilom. Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of the Word of God. We recognize, Father, that our growth, our orientation to life, our understanding of your plan, of your purpose, of your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of your Word. We recognize, Father, that there is no substitute to your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. We thank you, Father, for your faithfulness. We thank you for providing for us this portion of your Word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mga suki, o kaninyong bag-o pang nakasunod ni atong Bible study through the YouTube. Welcome. O kanimo igsoon diha ni Kristo, welcome na usab. Aniyan na sab kita sa atong panag-uban nining Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. O sama sa nandan, aniya pa kita nagadupot sa tuon ni ining the Doctrine of Divine Guidance. Okay? O ato manggi sugdan kini mga pila na kaadlaw ang mga punto bahin ng divine guidance. So kita himo og paghubad ni ining guidance nga sa Binisaya, that means paggiya, pag-agak o pagtultol. So I hope mo dawat kaniya ng mga synonym ng mga Binisaya. So sama sa mga gagmayng bata, no, atong gitandi ang atong pagkaingon nga kita agakon magyuto amumahon ta o timanon kita sa atong ginikanan. So sama kini sa atong amahan nga langitnon nga kita mga anak maniya, amo ni atong gitunan kining punto sa divine guidance, ang pag-agak, pag-amuma, pagtultol, giya sa atong langitong amahan kanato. Og kay sugod ni atong higayon nga atong gidawat si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, then kita sugdan na sa atiman sa atong langitong amahan. We will be
enjoying His divine guidance from that time on. Og mao kana nga atong gisgutan na, atong gilakbitan kini nga ang matag tao, bisag kinsang tao nga nakadawat na sa kaluwasan pinagi siyang pagtuo kang Ginoong Hesukristo lamang, then nahimo siyang personal gyud nga tinugyanan, personal representative sa anak sa Dios. Og musa gitawag na siya ambassador for Christ, a witness, usa ka saksi, a priest, usa ka saserdote, o magtotoo. Mo kani nga mga titulo, magtotoo. But whatever the title, the truth is clear. Just as Jesus Christ, si Ginoong Hesukristo nagrepresentar sa matag magtotoo didto sa tuong kamot siyang amahan, ingon manusab ang matag magtotoo nagarepresentar sa anak sa Dios dinhi sa kalibutan. So mao na nga ato kining gitukbil bahin ining divine guidance, o kay naghisgot ang divine guidance Dios nun nga pag-agak din atong gitun-an kinsa ug unsang Dios nga atong amahan, og ato namang tuki bahin sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. Okay? Atong gitun-an ang iyang pagka siya nga si Ginoong Hesukristo nga mao'y atong manluluwas. Mao'y nagahatag kanato niya ng kaluwasan nga unsa kadako didto sa cross nga iyang gibayran ang tanan natong mga utang sa sala. Mao na nga atong tukbilon ug atong gitun-an kining bahin sa pagkatalagsaong persona ni Ginoong Hesukristo, the most unique person in the whole universe nga si Ginoong Hesukristo. Okay? Dios ug tao siya, og ato usang tukbilon karong adlaw bahin kining ang pagkasaligan sa Dios. Okay? Ato maning balhin-balhin kita sa atong paghisgot nini. Of course, nagatutok kita sa unsa pagkakasaligan sa Dios, the integrity of God, ang iyang hingpit nga masaligan, the perfect integrity of God. Unas tanan, ang Dios usara. Okay? Ayaw gyud ni si Piatas pagsamot. There is only one God. There is only one buhi nga Dios. Okay? Apan ang Dios gipadayag og nagapadayag nga tulo siya ka persona sa usa ka Dios. Okay? Mao kana ang doktrina sa tulo sa usa, the doctrine of 3 in 1. Well, ang buti pasabot, tulo ka persona ang Dios, apan usara ka Dios. Sabtag yun pag-ayo, okay? Ablihi yun ang imong pagpanabot ni ini. Have an open mind kay kini manungdanon, bililhon kayo kini kay kina importantiyan sa atong kinabuhing Kristiyanon nga ato namang nahimong amahan ang Dios sukad natong pagdawat nato sa kaluwasan. Okay? So akong balikon nga ang buot pasabot natong doktrina sa tulo sa usa, the doctrine of 3 in 1, ang buot pasabot niya to tulo ka persona ang Dios apan usara ka Dios. Og ang Dios always existed. There never was a time that God did not exist. Why panahon nga wa siya mo exist, okay? Now, by the way, kinahanglan itong pag-explikar ni ini, sagol na nis Binisaya, bilingual ni nga itong pagklaro ni I hope makatuhog kag mayo ni ini. Okay. So, wala gyud panahon nga ang Dios wa diha. That means there never was a time that God did not exist. Now,
dili binuhat ang Dios, ha? God is uncreated. He is self-existing, na mitungha lang siya sa iyang kaugalingon, self-existing gud siya. Now, sa bata-bata, sa early in life nato, tingali, misugod ka na, you probably became aware nga ana ay Diyos. Okay? You must have come to a point in your life, nakaabot ka sa punto sa mong kinubuhi that you began to wonder na kay pag kanang inunta na kay wa maklaro pa ba, nahingang haka o na nagalibog ka pa. You began to wonder about sa tinubdan ining tanan. Ang tinubdan, ang hinungdan, ang kinaiya, o tingali ang tuyo sa mga butang, the purpose of things. And tingali miabot ka niya ng punto sa mga kinabuhi, yet you became curious. Mura ka kanang gusto kang mahibaw. Okay? And say to yourself, there could be a supreme being. Nagyo. Okay? Well, to imagine that there may be a God is much easier than to understand as to kinsa ug unsa siya. Now, ang matag tao, makakabuot gyud ni ining ginganlan og stage of God consciousness. Nga mubati siya nga naagi Diyos. Okay? Maabot gyud na siyang punto siyang kinabuhi. At least above minimum intelligence and age, that's matud pa ka na sa gihulagway diya sa Roma 1:19-20. Ang pananglabing dakong tahas sa pag-ila sa Dios nanginahanglan kini og labaw sa kinaiyanhon nga maukit-ukiton. It requires more than innate curiosity. Kini nanginahanglan og usa ka positibong kabuton. It demands a positive volition. Usa ka mainitong tinguhas tao nga mailan niya kinsa og unsa ang Dios. And kanabang iyang willingness ug pagdisiplina siyang kaugalingon aron siya mo sumitir sa pagkalton sa kamatuoran. Kay naibaw naman punta nga ang positibong kabubuton is a matter of choice. Di ba? Kanunay gyud natong ibalik-balik, it's a matter of choice. Sa matag tao, okay? Matag tao, kada tao, o kasagarang mga tao, musurinder namang daan sa dili pa kini sila magadangat sa ilang tinguhas pagsabot. Mura magmingon sila, mura magdi ko katugkad niya na, hindi na lang kung panayon. Well, honest tanan. Ang Diyos mismo, may angkon nga siya usa ka persona. God is a person. Okay? Unsa iyang gisulti bahin niya? Ang Dios nagaingon og ako mao si ako. I am that I am. Okay? So, kana lang pag-ingon niya na, pag-ingon ba niya to nga I am that I am, usa siya ka persona. Correct? Ug sa iyahang pagka-persona, mailhan na nimo siya sa iyang pagkatinuod. Kung nahimo na nimong tinuod siya sa imong kinabuhi. Now, ingon nga Kristohanon ka naman. Remember that the only way for you to make God real in your life, nga mahimo siyang tinuod sa imong kinabuhi, is for you to make the Word of God real in your life. You see? Dili ka makaila sa Dios kung dili ka magatuon sa iyang pulong. Anda man nimo makatuon ni si kinsa og unsa ang Dios.
Okay? Dili nimo mabuhag lagi ang pulong sa Dios ug ang Dios. So, mora na paagi. To make God real in your life is for you to make the Word of God real. Mao nang gimanduan ta niya tunya kong pulong sa adlaw-adlaw. Kaya nga naman, tungod kay di man nimo mabuhag lagi ang buhing pulong sa sinulat nga pulong. You cannot separate the living word from the written word. Di nimo mabuhag. Di nimo sila malayo pulong sa Dios ug ang Dios mismo. That's why dakong trahedya subo gyud palandungon to notice that so many Christians, I'm talking to about Christians, so many Christians today fail in this particular aspect. Ngano? Tungod kay kasagaran kanila, in the first place, they have wrong priorities in life. Mga sayop ang ilang mga pasiunas kinabuhi. Ug mao kanay main culprit bahin ini in this particular aspect. Wrong priorities in life. Lain silang mga pasiuna. Unsabay, sabot pasiuna, ang ilabang numero 1 silang kinabuhi. Og tungod niya na, they consequently fail to deal with their children when they are supposed to train them the Christian values and principles in life at an early age. Now, mo hinungdan nga sagad nini mga batan-on karon, mga young people in this generation do not have a clue how to honor God, how to live the Christian way of life. Wala. Subo gyud kayo palandungon kana. Again, because ang ilang mga ginikanan napakyas sa pag-amuma, sa pag-agak, sa pag-umol to train them, to guide them in their Christian life. They're just the products. Produkto rin sila sa ilang ilang pagkaginikanan nga sila subo gyapon nato palandungon nga silang mga ginikanan mga pildiro sa ilang kinabuhi. Ngano mang nahimo man silang pildiro? Again, because of their parents' negative volition towards Bible doctrine. Negatibo. Unsa ibot pasabot ngayon tag negatibos pulong sa Dios. Ang ato kung kabubuton duha man lagi ni kabahin, negatibo o positibo. Ang negatibo mayog dili ko. Ang positibo mayog oo. Mudawat ko. Nakaron ang Dios nagamando human ka maluwas nga imong tun-an iyang pulong. Segundo Pedro 3:18. Mablihin na imong Biblia. Segundo Pedro Kapitulo 3, versikulo 18. Sa isulti diya. Sa in English na gayon. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Tubo, grow in grace. Tubo diha sa grasya o kahibalo kang Ginoong Jesucristo. Mao ni mando sa Dios, human ka maluwas. Kaya mo naman na imong gabayan, inunta mo guideline nimo. Kaya di man ka maka-function ingon nga anak sa Dios as a Christian kung wakay pagtuon sa iyang pulong sa Dios. Mo na, we have to know to grow ug mutubo ni kini nga atong kalag patubuon kini atong na trichotomos na rabatay nomdom ka gahapon nagisgot ta sa dichotomos ug trichotomos. Dichotomos kadtong wa pa ta maluwas kay duha ra man komposisyon tong pagka ingon nato, okay, nga lawas ra og kalag mao toy dichotomos. Dai kay duha apan human ka maluwas
nahimo na kang trikotomos, lawas, kalag, og tawhanong espiritu. Human spirit, dili Holy Spirit. Okay. So nahimo na kang trikotomos. Og kay trikotomos ka naman, kanang imong bag-ong na dawat nga human spirit mo kanay kanang punduhanan, ingnon ta budiga, ingnon na lang nato. Budiga na butanganan nas mga pulong sa Dios kay imong tunan adlaw-adlaw. Anha diha magapundo ang pulong sa Dios. Okay? Pinagis pagpuno sa Espiritu Santo kanato sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. No diha ang imong kalag magatubo ug tulopod ka ang lagi ang imong agian. Human ka maluwas, you are a baby believer. Okay? O niya patunon ta siyang pulong antod makaabot ta si kaduhang ang aginganlan og unsa adolescent stage. Okay? Ikaduhang level, adolescent stage. Hingkod ka na ba? Mao na yung hingkod. Nay kanahinumduman na to na ang pulong nga adolescent hingkod. Okay? Apan ayog hunong diha. Keep moving. Pagtuon gihapon sa pulong sa Diyos, adlaw, balik hangtod ka mahimo nag yung tinuod o klaro, tinaw na gyud ang pulong sa Diyos diha kanimo. Nahimong tinuod na pulong sa Diyos. O sa pagkatinuod na sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos, na tinuod ang pulong sa Diyos diha kanimo, ang Diyos mag-anam-anam na siya kaklaro nimo. Kasabot ka? Mao na. Unya, sige, hala. Padayon siyang pagtuon hangtod makabot nimo kinatumyan nga level sa spiritual growth, which is unsa? Spiritual maturity. Spirituhanong pagkahamtong. Hamtong na ang imong kalag nga atong gisutan. You see? Og anang maong level, the topmost, nakaabot ka na niya ng stage of kanang gawas nga spiritual maturity, the stage of capacity. Ano sabi niya capacity? Katakos. Na nakikatakos sa pagkinabuhi. You now have capacity for life. Life for you becomes meaningful, purposeful, and with definition. Magkanam nagkanindot ang imong pananaw sa kinabuhi. Nakasabot ka? Sumo ka na. Ug niya nang bahina nga na maungang ang kinatumyan, that's the time nga imo nang mahimaya ang Dios. Useless man ang sigilan tag-ingon, no? Glory be to God. Glory be to God. Kanunay na nimong bat dihapan mo kang kaibok sa but pasabot niya nang how to glorify God. Of course, God deserves all glory and honor and respect and love unsa pa pagtahod, pagsimba. So mao kana anha na nimo mag-glorify kanang himaya ang Dios. Niya nang maong ang the stage of spiritual maturity. Okay? So much with that. Mao na atong gipaklaro kanimo. Well, this is just a review apan kadtong mga bag-o o pa sila masayod nini. So that becomes real na gyud. Nga I don't think you can afford to become a failure or a loser in life. Kaya ang Diyos ra ba tigmugna lang siya sa mga mananaog. He is the creator of winners. Mao na buot ang Dios. Iyang kabubuton nga ikaw mahimong winner. Mananaog sa Visayan. Mananaog sa kinabuhi. Okay? Samtang dinhi niya pata sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Mao ni second phase or phase 2 sa plano sa Dios. Mao na nga ako giingon nimo nga subo palandungon nga daghan nga mga
Kristohanong mga ginikanan nga mga pildiro man sila kay negatibo man lagi. Og negatibo lagi mo na mo ingon og dili ko. Ang Dios nagiunton niya akong pulong. Yan na mga ikabubuton, mupili man ka. Mutuon ba ka, musunod ba ka niya o dili? Isi. Og mayong dili ko, wag ko'y panahon. Kaya nga namang dili man sila, wa man sila gana. Okay? Nga nung negatibo man sila, way gana, way kainit, way gugma, way tinguha, no desire. Okay? So mo na mangita sila kanang ikabalibad nga awa mo ko'y panahon na busy man ko. Well, sa resulta, narabi resulta. Kaya gamit magasimong kabuton sa pagtubag sa stimulus mo to sa Diyos nga. Ito niya akong pulong. Stimulus means murag pag-awhag, pag-agda. Nga mingon magkakadiling ko. So, negatibo ka. Okay? O tanang tubag na ay resulta. Ang resulta, you become a loser. You become miserable. Okay? You cannot receive blessings. Instead, cursing, adversity, failure, demotion. O na resulta. Whereas kung ikaw positibo, mo yung mutuon ko, ala, sige na mutuon. Mainiton ka, makugihon ka, malahutayon ka, o masigihon, ala, sige kag tuon pulong sa Diyos nga, mo nagipasiunan nimo your priority in life. Okay? It's your priority na mo ni pasiunan number 1 sa imong kinabuhi na maong pulong sa Dios. Okay? Sa diha nga magatuon ka, okay, unsa may resulta. Na may resulta lagi sa tanang tubag. Yung tubag naman kag oo, okay, unsay resulta. Promotion, success, unsa pa? Prosperity, unsa pa? Na kay blessings. All of this ato lang nilakbitan kini maura na imurag una-una pero grabe ang resulta namo na. Okay, so you cannot afford, as parents you cannot afford to be a failure or a loser nga wala lang nimo tagda imong mga anak. Nga ka magtagad sa imong katungdanan sa pag-aga kanila, pagmatuto kanila, kanang giya kanila, pag-aga kanila sa hustong paagi nga Kristiyanon. Kaya nga naman, wa man kalagi magatuon sa pulong sa Dios. Mauna, this is a challenge to you, to us, natong tanan nga mga Kristiyanon. Kung buot kita na magmadinaugon sa itong Kristohanong pagkinabuhi. So, mao na nga humalikon itong punto at itong giingon kaganina nga buhay amuma sa mga anak kining maong mga ginikanan. They fail to train their Christian values and principles in life at an early age. Sa mga gagmay pa sila ug may hinungdan nga kining maong mga bata nga mo tubo na sila hangtod kabot na nilang pagka kanang adolescent mo na sa ilang generation wa gyud ni sila clue, wa gyud sila alamag kung saon nila pagsimba ang Diyos, how to honor God, how to live the Christian way of life. Kaya again, kining maong mga ginikanan, subo gyud tanahon. Pakya sila sa pagmatuto kanila to guide them in their Christian life. So, kini sila mga produkto ra gyud
sa unsa pagkapildiro sa ilang mga ginikanan. Okay? Kain again negatibo man lagi. You see, being losers ang pagkapildiro. Being losers or winners in life is a matter of choice. Nakaranas imong pagpili. See? Nobody is to blame except themselves ragyod. Kini sila. I'm referring to our fellow believers who are negative. It's a matter of choice. Produkto ra sila sa ilang desisyon. Sila rin yung mga parents ang mabasol sa pagkapadlungon sila mga anak. Gusto? Ang abi na kung di ka mo dawat niya na. Sila ra. Mabito nang inigkadagko na nila mga bata man na di na mutuo. Kaya wa man mamatuto. O man sila magmata sa unsa. Pag amuma, pag matuto, pag atiman, pag giya, pag agak, pag tultul aning mga bata, wana. They become what? They become liabilities rather than assets sa katilingban. Okay? Ning atong panahon karon at this point in time, ang mga kabataan, mga bagong tubo karon, tungod kay wa man lagi sila matutuog maayo, have not been well trained, guided, and disciplined properly, sila maginikanan, mga wayward. Mga wayward na, mga badlungon na, labad nas o sa mga ginikanan. Gusto? Labad nas o sa katilingban. Ang uban, mga adis-adis na. May iba mga unsay adis-adis. Mga druggies ba? They have become a menace to society. Sorry to tell you that. Like I said, they become liabilities to society rather than assets. Unya, ang grabe pa, kaya mga ginikanan, mga magtutuo ra bagyod. Mga magtutuo ra bagyod unta. Are believers. Kitang mga ginikanan who are Christians, sagak may paning atong mga kabataan, ato na, nga unsa. We are supposed to matuto. Pag-agak sa husto sa atong mga kabataan, pinagis pagtudlo nila, di lang sa mga Christian values, kundi bahin sa Dios. Wala sila pag-ila sa Dios. Inigkadagko nila. Imo na silang kanang agdahon, manimbata, ko, na yung lakaw. You see? Well, tutuki mong kaugalingon as a parent. Ikaw mabasol. Nabitoy gisulti sa balang kasulatan diha si Brohanon 4:12 nga nagingon og unsa. Kanunay atong balik-balik ni sa di pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios unsa? Buhi og nagalihok nga gamhanan, etc. Diha pod sa segundo Timoteo 3:16 ug 17, ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang paminaw, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Nakadungog ka to? Well, kini mga batang gagmay, kinahanglan na kana sila matuto, imatuto sa kaibaw, kinsa og unsa ang Dios. Eksplikahan, pasabto na unta ka na sila sugod nga naay Dios. Naay labawng makagagahom. Kaya ang mga bagong tubo god karon, paminaw, ang mga bagong tubo karon kasagaran nila, wa na gyud ka na sila oriented
nga naay Dios. Wa. Kasagaran ganiini nila, di na mutuo nga naay Dios. Na. O niya, plus ang pag-unsa, influensya sa unsa mga kalibutano, mga butang, hala, hanukan, bombardyuhan, Diyos, mga tawhanon, kalibutano, mga pangunahuna, wa na'y Diyos. Mas importante pa nilang ilang kaugalingon. Paminaw, ang nakagrabe gud niini karon, as a Christian, you should remember, nga doon na kay nadawat, ug kanang imong nadawat, mao ang kaluwasan. Labihan kabililhon niya ang kaluwasan nga imong gidawat na, imong nadawat. Of course, I'm addressing this to our fellow Christians. O mao kanay nakapahimo nimong Kristohanon. Kasabot ka. Ug sayod ka nga ang kaluwasan gikan ug hinatag ni kinsa. Ang Dios may naghatag ana. And therefore there is a God. Now, if you are a Christian parent, hinumdumi, orient your child to a creator. Orient him about God. Kung dili pa ulahi. Kung gagmay pa kag mga anak, well, this is just the right time. Di man kinahanglan nga mudawat og kaluwasan ang bata kay he or she cannot understand it yet. Sabot ka? Apan, as part of divine establishment, kinahanglan nga makasabot na ng bata nga there is a supreme being na ay labaw makagagahom natong tanan. And that is why ang usa ka magtutuo kinsa nakadawat naman siya kaluwasan, ang imog yung tumong karon mao nga himuon nimong tinuod sa mong kinabuhi ang naghatag nimong kaluwasan. Ila-ilaha ang Dios, ila-ilaha siya. Tanawag unsay iyang giandam para nimo. And this personal sense of destiny nagadani ining daghan kayong mga butang alang sa atong pagkinabuhi sa adlaw-adlaw. That is why sa diha nga musud na kita sa pagtuon ni ining integrity of God, ato para ba ning maayuhon ginig kuy-kuy, ato gining ayu-ayuhog unsa kanang kuy-kuy og pagtuon yung makuti, integrity of God, pagkamasaligan sa Dios. We're going to see kung unsa ka importante ang pag-angkon, ang pagsiguro nga nahimo ng tinuod ang Dios sa atong kinabuhi. Di mahimo nga Kristohano nagug ka ug moingon ka, Kristohano naman ko. So, tinuod na gyud ang Dios sa akong kinabuhi. Na unsa man na istorya ra lang na o tinuod gyud. Mao man gud nay problema karon. Kay ngano gud na may mga Kristohanon nga moingon og ayaw kog pangutan ang ingon ni ana. Kay di may tabo nga dili tinuod ang Dios sa akong kinabuhi. Now, always remember that if you are an unbeliever, dili pa magtotoo, kinahanglan nga makaibaw ka nga naagyoy panahon sa kinabuhi nimo nga moabot ka sa kanang gitawag og God consciousness. Pagkalinggat nimo nga na Dios, kana bang point of your life nga makaunahuna ka nga naagyoy labang makagagahom. Apan kung imo kining kanang baliwa, di ka manumbaling, i-disregard na nimo o di nimo ka nadawaton, it's all up to you. Naarang yun na nimo. If you just think for a moment, grabiya sa Diyos, no? I sometimes muna-una nga, imagine, sa ning tanan, wa pa ang kalibutan buhata sa Diyos,
nahibawan naman yun niya sa kaniya tungwa pang tanan, nahibawan na sa Dios as to who is going to believe in Him, nahibawan na po niya, kinsa ang di mo tuo niya. Kita ni mo? Kinsay mo dawat sa kaluwasan, nahibawan niya. Kinsay mo sa likway, nahibawan niya. He perfectly knows all this sa wapang tanan. Nahibaw na ang Diyos. Nahibaw na siya. Nahibaw na ang Diyos human kamo dawat niya. Nahibaw na siyang unsay imong mga gikinahanglan, ingon nga anak na niya. O kay nahibaw naman siya unsay imong gikinahanglan, iya na pong gipahiluna o giandam those things, those spiritual assets that you need for you to be able to live that is life that is pleasing to Him. Sabi nimo, tungod sa pagkagamhanan, pagkasayod sa Diyos sa tanan, iyang pagka-omnisyente, nahibaw na siya sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Nahibaw na niya. Bisan gani mga buta nga wa mahitabo sa atong kinabuhi, nahibaw na niya kana. Bisan ang mga incidents o mga occurrences nga mahitabo unta sa atong kinabuhi, apan wa mahitabo, kanang tanan nahibawan na niya. Sa lahing pagkasulti, in other words, ang Diyos nahibaw sa mga posibleng mahitabo, mga possibles, mga probables, kanang tanan nahibaw sa Diyos. Ingon na ang Diyos. Naghisgot, nagtuon manggod ta karon bahin sa ining atong gisingit ni integrity of God. Ang kaligdong, ang katarong, ang kahalangdon, ang pagkamasaligan sa Dios. Mao ni mga synonym kung maghisgot ang integrity of God. Now, kining pagka-Diyos sa Dios, mingon siya, I am that I am. Wa siya pagkausab, wa siya pagkalubad. Nabitaw na sa lawiton nga, great is thy faithfulness. Numdum ka. There is no shadow of changing with thee. Di gyud siya mong-usab. He just does not change. So, ang tanan nga iyang gipahiluna, nahiluna na. Gusto? And yet, considering the very fact that kahibaw siya kung unsang desisyon imong himuon, di man siya mo tandog o mo hilabot sa imong desisyon, dili. Kahibaw gud siya tanan nga desisyon nga imong himuon sa tibuok na imong kinabuhi. Nahibawan niya ang tanan. Sabi nimo, unsa ka grabe na, nakita nimo na. Nahibawan lagi tanan sa Dios ang imong mga desisyon, maayo bang mga desisyon o dili. Nahibawan na niya. Nahibaw siya. Ingon na nakagrabe ang Dios. No, kanang pulong grabe, negatibo man na. Wanta magpasabot na. Wanta mayo grabe. Ato lang patinaw o gihalagway nimo unsa ka pagkaway sama sa Dios. God is as why makapariho sa Dios ang pasabot. How incomparable, indescribable, how amazing and awesome God is. Niya pa, ang mga resulta sa mga desisyon nga atong paghimuon, iyan ang gipahiluna, subay gihapon siyang plano para sa atong kinabuhi. You see? Ingon na ang Diyos. Kita nimo na. Now, kung makaila ka na sa Diyos, unya nakasabot ka nagkinsa ang Diyos, makahibaw kag unsa ang pamaagi nga iyang gihatag kanatong tagsa-tagsa ka magtutuo. That is why early in life you became aware nga naay Diyos. Basta? Puslan man nga midawat kang kaluwasan pinagi sa mong pagtuo kang Kristo, naibaw na ka nga naay Diyos. Basta?
Yun sa man hindi mo pagdawat o kaluwasan. O di ka matuog Diyos. You know what I mean? Dili mo tunong. Di mo sibo. Therefore, as a believer, you knew that there was a God. Sometime or di higayon sa mong kinabuhi nga nakaundan ka nga na day Diyos. Sabi ni mo, early in your life, sa gamay patingali ka, you have reached a point that you wondered about the source. Nauna ka ba? Sa tinubdan, the cause, ang hinungdan, the nature or the purpose of things, your natural curiosity pointed you to a supreme being. Correct? Remember this point. Inom Dominic. Whether you believe or not that there is God, that doesn't in any way change God. Di yun na makapausab sa iyang pagka-Diyos dili. Never. Sabtagi na. Ang umalikod. Aron di ni mo ni makalimtan. Mutuo ka ba o dili nga naay Diyos? Dili na makapausab sa Diyos. Di yun na makapausab sa iyang pagka-Diyos. Dili. Never. Naagyo'y Diyos. Okay? Nato na nang-establisar. Sabta pag-ayo ka na. Mauni nakagrabe ron, kay na may mga tao nga di mo tuog Bible, na di mo tuog Diyos, na mga tao ron nga laing Diyos ang ilang ituuhan. But all that, it doesn't change God as the creator, the author, and finisher of our faith. Dili. But imagining that God exists is much easier than understanding Him. Na, this is the problem now, especially sa mga magtotoo. Kaya ang bagang duot sa mga Kristohanon karon, inay bahinoon nga they give time to study about God so that they will know who and what God is. Moingon maninoon ni sila, may pag-imagino na lang nato nga naay Diyos. Na ang problema ini ron, ay kung mudangat na ang nakalay mga pangitabo, mga suliran sa atong kinabuhi, mga suliran sa mga magtotoo, wa sila'y kadangpan sa pagtugyan sa mga problema. So, man diha ang Diyos nga angay nila untang mailhan na mauna. Busa, ang may tabo mao nga inay, instead of relying on the spiritual provisions that God has already made ready for us, unsa to'y dangpan? Unsay budagop tas mga tawhanon natong mga unsa pamaagi. Dili sa mga Dios nung pamaagi. Ug mo apply na po din ang prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Namo na? You see? Always yun na. Bagang duot sa atong mga kaigsuunang Kristohanon ingon niya na karon. Tungod kay ang Dios imaginon ra. Dili siya tinuod. Paminaw. The only way for you to make God real in your life is to make Bible doctrine real in your life. To make God's Word real, tinuod, matuod, buhi, timos, bugos in your very life. Maura gyud. Wa nagyulain pangpagi, kasabot ka. But imagining only that God exists, that won't cut it. Imagining ramang guna. Wa kay abutan na. Sorry to tell you that. So, paminaw. Everyone reaches at a point in his life God consciousness. At least, everyone above minimum intelligence and age na nabasahan na sa Roma 1:19-20. Kung normal ka lang nga pagkatao, you will be conscious and aware that there is a God. Okay? Ang matang usa ka tao
according to Romans 1:19-20. Gihatagan gyud niya ng gamay nga consciousness diya sa soul niya nga he would know that there is a God. Apatikali, you will say, kana diyang mga atheist, di man na sila mutuog Diyos. Mismo na silang moingog, di ko mutuog na ay Diyos. Means, na ay Diyos. Di lang sila mutuog. Musto? Did you get the point? Wa may Diyos. O di man kakaingon na. Kay, o wa pa'y Diyos, di na isyo. Di naman gani ka musulti nga way Diyos. But because hingsulti man kag way Diyos, di ko mutuog Diyos na naagyo yung Diyos. Correct? Di lang ka mutuog nga na siya. Di lang pud ka mutuog niya. Nakasabot ka. Sabtana pag-ayo. So, ang imong dili pagtuo nga naay Diyos, dili makaapektar sa Diyos, dili makapausab sa Diyos sa iyang pagka-Diyos. Okay? Dawata gina. Your argument nga dili ka motuog Diyos, that does not in any way change the person of God, does not affect God. Never. Paminaw. God is God. Why bisag kinsang tao, bisag kinsang gahom sa tibuok universo ang makapausab sa persona sa Dios. Sabot. Again, God is God. Regardless of who you are, what decision you make, and how you regard Him as God. But get this, the Herculean task, ang ipasabot, ang pagkagrabe o pagkabugat nga buhat, the Herculean task of understanding God requires more than any curiosity. Di mada. Kaya abin mo, we have to make the decision whether we want to learn about God or not. Dili mahimong saliatan lang tuon bahin ini, bahin sa Dios. Dili. O bitaw, karon nakasabot na tanini nga atong paghisgot bahin ini. We will realize that naay duha ka tuyo why we have to study the Bible. Naay duha ka mga hinungdan, two reasons why a believer needs to study the Bible. First reason, unang hinungdan, anong kinahanglan nga patunon ang magtutuos pulong sa Dios, mao nga aron siya masangkapan, equipped. Ang ikaduhang hinungdan, aron siya makaila sa nagsangkap niya. That's just the purpose ning atong ginabuhat din eh. Unsa man di ang tuyo ning kinabuhi karon? Di ba nga kita makakinabuhi sa kinabuhi nga subay sa mga lagda nga gipahimutang sa Dios, utilizing all what God has provided us? Apan nga itong pagsubay sa mga lagda sa Diyos, mag-agad kung para nato tinuod ba ang Diyos o dili. Kay mahimo man nato kawat-kawato ng atong Kristohanong kinabuhi. Kay moingon man tag, bita po ko kakita nga na ay Diyos. Kristohano ng gaingon, Kristohanon. Ang Kristohanon may nag-ingon yan. O tingali mo ingon na siya. Tingali diha. Masig nagkatog. Bitaw ilang giuluhan o natutulog ba ang Diyos? Nagkatungog pa ka ng kantaan la. Nagkatog tingali ka Diyot. Di man na mahimo. Hindi in taon. Pasipala ka na. The more Bible doctrine you acquire, the more nga ang Diyos becomes real. And the more God becomes real to you, the more nga mas maepektibo ang mga gisangkap niya sa imong kinabuhi. That's it. Kini mga doktrina nga atong gitunan,
Di lang yun gihapon kini kapahimuslan nimo until God also at the same time becomes as real as the Bible doctrine in your life. O bitaw itong atong gitunan nga kinahanglan gyud nga dunay spiritual nga phenomena nga mapupo nimo sa imong paminawon o imong madungog, because that is the only way for you to experience the reality of Bible doctrine nga maunay nagalihok o nagadumalas imong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Dinhi lang una kita kutob ato ning ipadayon ugma kini atong pagtuon ini. So gidapit ka gihapon, ayaw si piyatang sumpay nini aron matuhog yun nimo kining maong pagtulunan ug ato kining mapupo sa atong galamhan atong magamit sa atong pagkinabuhing Kristohanon adlaw-adlaw. Busa gidasig ka, gidapit ka gihapon. Keep on moving in your spiritual life. Pinaagi sa spiritual momentum. Atong gitawag ni spiritual momentum aron magapadayon kita pagsibog nga tusunahan. Dili kita mo atras kundi abante sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Aron kita makakaton sa mga pamaagi, sa mga doktrina, mga tunanan, angay natong makatunan nga gisangkap sa Dios kanato. O kini apil na kini sa iyang guidance, sa iyang pag-agak, sa pagmatuto, pag-atiman, pag-amuma kanato nga iyang mga anak. So, gidapit ka sa pagpag-iuban ugma on the same channel, of course, sa atong YouTube, Bible study through the YouTube, ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan grasya. Busa sa pagkakaroon, mag-ampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Sa imong gitudlo ka namo, nga among makatunan o among matuuhan, among hangpon, among gamiton sa among adlaw-adlaw panginabuhi. Ingon nga imong mga anak. Dili kami takos nini o Dios, bisan gani ang among pagkabuhi, dili kami takos. Apan ang imong tuyo, imong plano, imong kabubuton sa among kinabuhi, wala pa man mahuman busa, mahinungdan nga imo pa kaming ipabuhi, o nagaginhawa pa kami, o imo pa kaming gidala dinhi aron sa pagtuon sa imong pulong. Ipatinaw pa kanamong dugang o Dios kining imong kamaturan. Mo naman kini ang among kinabuhi. Dili na mo ikatandi sa bisag unsang bililhong butang nining kalibutana. Kay di manamo di ay mabuwag ikaw nga buhing Dios ug ang imong sinulat nga mga pulong. This is one and the same busa. Dasiga kami o Diyos, awaga kami, o hagita kami sa pagpadayon gayod sa among pagtubo diya sa imong pulong. Dada kami pagbalik dinhi, o balik kami sa among pagbuwag dining adlaw, ilikay kami sa mga kabilinggan, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.